Unsa imong nagustuhan ako, day? Daghan! Mas ganahan mong kung mas makuwang na akong edad, mas matured, ug mas maayo mo amping. Di mo ko siya gusto makigbuwag na ko. Unsa? Mahal ko si Bebot! Sorry lang yung guy, day, pero... Animal ka? Pabuta! Pabuta ha? Rocky Santino. Yo, Lodi! Usa ka mauan nga buntag ka natong tanan. Ako na sa inyong papa nga mabugdila pero naibuhok sa tumoy dila. Nagpabungot ko mga guys. Pabungot ulo man tani. Oh, diba? Buton kayo no. So karon ang ato ang tirada karon mag-audition ko drama sa DYSS. So apil ko drama as a Kapitan Lodi and extra. So extra tag drama sa DYSS. Thank you so much kay Sir Algin Abakita. And eto na ko ha. Kailan ni Janet ha? Happy tayo siya makahuman di pa? Graduating na siya. Nagtarong maka siya sa pag-eskwela. Kuan. Ato ang lang siya susod niya. Kamu nalay pag-istorya. Oh, sige ma. Janet! Janet, anak! Oh! Gano ka man? Mura ka magkakakitag ungo diha. Anak! Kumusta ka na, ma? Oh! Nausta ka man, oy! Mura ka na mag-angkan sa imong hitsura. Kakarong mali na imong buhok. Nabagyasay ka! Sakpan ako nga, doon lang yung laking gikabuangan. Kausalan. Bata Bata pa kayo ko para di mo? Um, May pao ko. Does it matter? Ikaw di ay. Huwag ka di patanaw na rin ako. kuan, kining, ang tinuod, ganasag ko nimo, pero kaso lang kay, Kaso ba, uy? Huwag ka sa korte at magkaso-kaso ka diha. Lipay kay ko sa akong nabati ron, Tess. Naganahan sa di ay ka na ako. kining, unsa imong nagustuhan ako, day? Daghan! Mas ganahan mong kung mas makuwang na akong edad, mas matured, ug mas maayo mo amping. Mo ba? So, asabot ini nga, get, bisan tagod sa ilang reaction, o kung mubabag man sila nato, bahala na, huwag nilapot. Mahal pa kaayo ka, Pils. Kaniadto pa. O kung mahimo, namukuyog ko nimo, bisan asa ka na, uuban ko. Oh, day! Day! Kining tao butangin na sa oo, ha? Tawo. Kaya ang tao ngaway oo, putol. Tawo. Ano mo ba? Day! Suwan na ka, anak. Ayo! Ayo! Ito, ayaw na langkod. Ayaw pati skandal ko din sa ilang bibot. Hilam! Ayo! Tablihin ni puntahan kargo. Bibot! Ay, kardana. Karda. Ay, Gibabay na siya, gibabay. Inipuntahan kargo. Ayaw. Ayo! Labibot! Hilam! Ayo! Ablihin ni puntahan kargo. Ay, kardali. Hilam! Ayo! Ablihin ni puntahan karda. Bibot! Uy, Brinaldo, unsa may ato? Katusog ba nimong nanuktok sa puntahan, oy? Hain ni mong anak! Og si Inday! Hain! Ipagawas! Oy, unsay ay Maricarda, kay baon ni nga naa si Inday Diaz Kinyo. Kaganiha ram ni nangita niya. O Ita niya. Kaganiha ram ni nangita niya. Ug may nakasulti na mo, ana ako ni Dinis Inyo, ha? Uba ni Bibot. Uy, unsa? Uy, narugot akong maabot man din is Inday. Ipag! Wa din he. Nila. Dinis Inday.
Nga lugod na maabot man dinis Inday. Wa, oy, wa din he. Ipagawa sa kong anak. Kung di ka gusto, hasta kita magpatay. Hain si Pibot. Ha? Hain imong anak. Kay patit ko to. Ay, nandoon sa ba? Ma, usa na kasama niya? Unsa man ning Ngano mo? Kisa ni siya, ma? Ay, nandoon sa ba? Ang animal ay. Sa ba? Ang animal ay. Hoy! Hain akong anak. Sinday, pagawasa siya. Oy, pa? Bibot! Bibot, unsa ni? Unsa ipasabot ini? Marika! Ano niya wala din Sinday? Marika, pauli na sa bahay. Manimik ko. Day, Imuha Day. na po. Unsa? day, Sige. Unsa dili? day! Please, day! Day. Unsa dili? Unsa? Sige. Manimik ko. Unsa? Unsa dili? Wala pa. Nagsiga na. Nagsiga. Manimik ko. Unsa? Unsa dili? Nayabag na kaaning tiguang. Nayabag na kaaning tiguang dako, ha? Pauli! Day. Ang dako, ha? Ang kaaning tiguang. Di pa, dili. Unsa dili? Unsa? Kaya, Unsa? Unsa dili? Nayabag na kaaning tiguang dako, ha? Pauli! Day, sige na, day. Pauli na muna sa inyo. Ako na yung bahala sa pag-istorya sa mong papa. Sige na. Inday, dali na pauli na sa bahay. Dali! Doy nando. Pasalo ako pero oo, may relasyon ni si Inday. Naibawang kong supag yun ini. Bisa si Inday ako magipasabot ini pero di man ko siya gusto makibuwag na ko. Ikaw, unsa? Pa? Oo. Imuha na, unsa? Oh, Ano siya gusto makibuwag na ko? Sa'yo, Bibot. Unsa? wala pa. Nga Di man ko siya gusto makibuwag na ko. Unsa? Mahal ko si Bibot. Sorry lang yung kayo na pero Animal ka? Pabuta! Pabuta, ha? Robot na. Ka? hindi yung kayo na pero Animal ka? Dito na sa pabuta. Oh, di, animal ka. Balikan sa bago. sorry lang yung kayo na pero Animal ka? Pabuta! Pabuta, ha? Nga ang mga pulis na imo dakop nimo. Ikihati ka og rape batog sa akong anak. unsa? Ray? Noy. Ngano ko taong Ray? Oh, patay ka lang. Tiguang ka na. Tiguang ka na. May Sabi rin na. Kaya nga, may patog ang buong anak mo. patay ka lang. Yung mo ganing papa usaha? Sige. Oo. Ray? Oh, patay ka lang. Tiguang ka na. May patol ka pa sa akong anak. Hanggawa ka. Pinarayliga sa atong edad do. Palayo sa akong anak, ha? Kung di ka gusto nga, ikihati ka. Dire! Ang pauli! Pauli! Bebot! Unsa may buot ikasabot ini, ha? Masabta ko! Please! Mahal ako nimo! Mag-upan na ta! Yo, Lodi! Humana na gyud ta sa ato ang drama. So, mo na imposible nga may tabo. So, kada adlaw na nako nabuhaton. And pag na-drama ang i-record na mo. And thank you kayo kang Sir Algin Abakita. Thank you so much sa tanan. And paki-subscribe sa YouTube channel. So, every time mag-drama, mag-vlog ko para sa tanan. Para sa mga Lodi. Ma-play na ang drama sa DYSS o sa tanan Super Radio sa Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Visayas ug Mindanao. Okay. Okay? Kay ang Luzon di magsabot Bisaya. So sa Visayas ug Mindanao. So mga Bisaya to, mga drama ang mag-record. Salamat. Bye-bye. Rocky Santino.